Napanglantawan sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau ang pagsaka na usab sa presyo sa produktong petrolyo sa Martes Sunod Semana. Sa banabana sa DOE OIMB, Mosaka ngadto sa 1 peso and 10 centavos, ngadto sa 1 peso and 40 centavos ang aumento sa gasolina. 1 peso and 70 centavos ngadto sa 1 peso and 90 centavos usab sa diesel, samtang 1 peso and 10 centavos ngadto sa 1 peso and 20 centavos usab ang aumento sa kerosene. Matod ni Director Rodela Romero sa DOE OIMB nga ang aumento sa presyo sa produktong petrolyo tungod sa kalangan sa pagdugang sa produksyon sa lana sa pagpatuman sa laing US Federal Reserve interest rate cut.